Mga inilang Cebuanong singers, mapa international o lokal man, nagkahiusa sa pagkanta aron manawagan sa mga Cebuano nga magkahiusa batok sa COVID-19. Usa lang kini sa mga kampanya nga gihimo sa Cebu COVID-19 Citizens Initiative. Ato kining sayran sa report ni Femari Dumabok. Ang atong dakbayan nang hinahanglan ug tabang. Kabahin lang kini sa kantang Kinsa Pamandiay, usa sa mga paningkamot sa Cebu COVID-19 Citizens Initiative aron mapukaw ang matag Subuanon nga magkahiusa sa pagsunod sa kamanduan sa gobyerno. Sort of various means nga maka-appeal ta sa katawhan ba nga masabtan bitaw nila. When I read that brief, na-feel sa na po. Actually, ka-relate yung ko. Kaya I've been in quarantine for the past 4 months na. Mga sikat nga mangantahing Sugbuanon, di lang dinhi sa Sugbo, apan pang international pa, mo'y nihatag og tingog sa maong musika. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Gawas nga madungog kini sa social media ug sa pipila ka mga radio station. Nihangyo ang grupo ngadto kang Cebu City Mayor Edgardo Lebelia o Vice Mayor Michael Rama nga mapalanog kini atol sa mga rekurida dihas sa barangay. Ang Cebu COVID-19 Citizens Initiative gilangkuban sa dagkadiyang mga grupo o institusyon, pribado o business sector, academe, media o religious sector. Ang atong Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.